Mga idol, sa Mopas is dili same istorya sa kinabuhi. Sa Mopas is came from poor families with sad story. We were born without with silver spoon. Wala mi naningkamot nga mapabilib o makikupitensya sa bisan kinsa. Nakigbisog mi para sa among kinabuhi, sa among kaugmaon. Nakigbisog mi kay kinahanglan namo usbon ang dagan sa istorya sa among pamilya. Hatagi ang among pamilya og mas maayong kinabuhi aron magpabiling lig-on, busa padayon, ayaw pagunahuna o negatibo. Kaya mga negatibo nga hunahuna dili makahatag nato og mas maayong kaugmaon. Kinahanglan natong apresyahon ang gagmay nga mabutang nga miabot sa atong kinabuhi. Ang importante kay nag-uswag ka para mahimong mas maayo sa maabot.